Sa pag-abli sa school year karong tuiga, ang scholars ubos sa programa Cebu Provincial Grants Intended for Tertiary Students kung CP Gifts, dili na tugutan nga mag-enroll sa pribadong tunghaan. Kinihuman giaprobahan sa Cebu Provincial Board ang pag-amendar sa ordinansa sa scholarship program sa probinsya nga mas naila nga CP Gifts atol sa labing unang out-of-town regular session karong tuiga nga gipahigayon didto sa Sitio Lamak, Barangay Cortes sa lungsod sa Carmen niadtong Lunes, Pebrero 28. Ubos sa giamendar nga Ordinance number 2020-10 ni Bukal Christopher Bari 4 nga maoy nagpanday sa maong ordinansa ang second batch sa CP Gifts Scholars i-enroll na sa mga pampublikong tunghaan. Yes, ang number one reason ana is dugay kayo muhatag ng grades ang mga scholars gikan sa mga private institutions. So, luoy kayo itong mga nasa public schools na naghatag na ng mga grades sila sa iyo. Naghuwat gyud sila sa private na makauban nila na nasa private na dugay kayo. Luoy kayo naghuwat ba sa allowance. Giklaro hinuon ni Bukal Bari 4 nga ang first batch nga naka-enroll sa mga pribadong tunghaan makapadayon og tiwason nila ang ilang pag-eskwela sa maong mga tunghaan. Padayon lang sila katong mga naka-enroll na sa private schools. So sa incoming school year 2022-2023 kana di na ta mo accept sa mga scholars na enrolled sa private institutions. Gipasabot usab ni Bari 4 nga ang nag-unang tumong sa CP Gifts mao ang paghatag og educational assistance sa mga kabus apan deserving o angayan nga mga tinun-an sa probinsya sa Sugbo. Ubos sa CP Gifts, ang mga kwalipikado nga tinun-an makadawat og 10,000 pesos matag semester o 20,000 pesos matag tuig gikan sa Kapitolyo. Ubos usab sa maong scholarship program, ang mga scholar kinahanglan magpa-enroll og mukuha og mga kurso nga gitanyag sa state universities and colleges o local universities and colleges. Hatagan usab og prioridad ang mga scholars nga mo-enroll sa mga kurso sama sa agriculture, fisheries, accountancy, real estate management, engineering, pre-medical courses, social work, psychology, criminology, mechatronics or robotics o information and technology. Sa pagkakaroon, adunay 1,400 ka scholars ubos sa CP Gifts nga programa sa Kapitolyo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.